You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We publish a Bisaya podcast episode consistently. We are your distant Bisaya friends, forever and ever. Kaibigan daw. Yes, mga friends, mga higala, mga igagaw, mga igsuon, mga silingan. Salamat kaayo kay 1 year na ta. Hala, 1 year na to. 1 year na ang Dili Ni Advice, guys. Palakpakin ninyo diha. Wala ko kadungog jud. Wala ko. Nakadungog ko sa inyong palakpak, guys. Salamat po sa pagpalakpak. Oo. Kay ngano, kanang wala ba ni pulos? Wala pero pulos. nagdugay mi. Wala tay mahimo. Ay, pulos, uy. Ang saman? Makahatag og kalipay sa mga tao. Oo, pwede po gamay. Makahatag og walay pulos sa ilang kinabuhi. Oo, kay usay serious kay ta, guys. Usay serious. Serious kay ta mo na usay na dapat tay time na magkuan, walay dili serious ba? Hello, Terrence Blank. Hello, Terrence Blank. He's present. Palakpaki. Present ako isa ka listener dali, consistent listener, si Terrence Blank. Oo. Tapos kanang outlet man ni siya. Outlet. Kay wala man mi outlet, so diri mi mag-out. Oo, diri mi mag-out. Gikapoy na ko sa akong trabaho, guys. Kalami na kayo mag-resign. Actually, nag-send ako resignation. Hala, congratulations! Yes, hello. Nag-resign ako. Gikapoy na ko sa akong kuan, guys. Yeah, basin man good. Karong akong last day is February 28. Yes. I barely have time to talk to my children. Loy kaayo. Oo. Tingala na lang ko, lagom lagi ka, Kip. Akong isa ka anak ba? Lagom lagi ka. Kay nag-practice din sila sa field demo nila. Wala ko kabalo na, guys. Mana na-feel na ko na, which is more important? My relaxation is more important. Di ka po'y kaayo, guys, akong trabaho sa tinod lang, Jod. Actually, that's why I sent my resignation. My last day is February 28th. Okay, ano should ba? Sa ako mga coworkers, now you know. Anyway, after nami plano ni Kringkay, ako anang plano pa siya kabalo nga. Gusto na ko mag-stream it twice a week. Oh my God! So we will be publishing more. You're making it public. I don't know if I'm ready for that. My relaxation is important too. Guys, wala man na siya trabaho, guys. Wala man na siya trabaho nga. Nag-relax sa tibok simana. Twice a week streaming is like the bare minimum. No, it's not. I do my house chores all day. Napo ko house chores all day. Basta we have to step it up. Cause yes, we're taking it seriously. Yeah. 1 year na minya. Naaman nagapaminaw, Jud. Sa ato pa na, Jud, ay ganahan. Oo. Sa ato pa, ato na lang i-double down na tong effort diri. Nag-wait. Ayaw na pag-wait. Na naman with diri. Sa muka. Oy, nganong na mag-wait lang diha sa overlay na to. Tanggalan ng wait lang. Ara na. Ay, kaluoy pa na tanggalan na lang po na ko ang logo. Taran. Tanggalon na lang taran. Pati ang camera. Hantod karon ba? Wala pa natanggal ang wait lang. Sa ako ang stream. Lagi, delayed man na og 20 seconds, I think. Okay. But anyway, thank you so much, guys, sa pagkuyog sa mo for 1 year. Now, usa di atong buhaton, nag-announce lagi ka na natay, we will do something different for this stream, for this recording. What is it? I don't know. I may have say tawagan muragi overestimate na ko ang hype. It's not really much. I just want to play some games during stream. We're gonna play like trivia games. We're gonna play like finish the lyric games. I don't know. Kabalo ba ka na ko? Competitive kay ko di ko papildi. Dapat lang. Sa pag-tribute sa atong first episode, ang discussion karon kay about Valentine's. Ano man? Humana namang Valentine's. Tribute man na sa first episode. Tribute sa first episode. Okay, among first episode. Kada tuig ta mag-tribute sa Valentine?
Oh, kada tuig ta mag-Valentine, kada tuig ta mag-Christmas, kada tuig ta manglibak og mga boomers, kada tuig ta manglibak og kanang righteous bitches. Ano mo na? Sige. Mo agree ko sa imo. Agree dapat ka. Dili sige. ka pwede mo disagree. Dili pwede. Oo. Mm. Unya, sa uluhan. Asa mauluhan? Ay, wala man. Salamat di sa atong mga sponsor. Thank you sa among sponsors as always si Kayayu and wala ko na siya message. Sige lang siya donate. no? Basig nakalimot lang na siya cancel ba. Hoy, ayun, nagapamino ka. Wala dyan kayo message. Basig nakalimot lang ka ba? Gani. Pero salamat ka, ayo sa pagsusi. Ayaw i-cancel. Ayaw i-cancel ka buang ba ani? Salamat kang Yayo. Salamat ka, Yayo. Oo. Then ato ang another consistent donor, sponsor, si Tier Blank. Thank you so much. Yes. Oo. Palakpakan. Thank you kaayo. Yes. Salamat sa May pa ni si Tier Blank ay mo message. Si Kayayo kay basin busy lang gid siya. Busy lang siya bay. Basin po, Oo. Gani. Unya, mag-shoutout ko aning na ay nag-comment sa Spotify. Ay, oo. Nintubag siya. Kinsa di ay? daw ang excuse me, nangutan naman ko. Nangutan ako kung kinsa ang nagpaban sa TikTok. Okay. Katong episode 40. Unya, si Simeon. Anak siya, si Biden ang nagpaban sa TikTok a day before ma-end ang iyahang termino. Na-approved ang pagban sa TikTok. Dayon, one day after ni Peti-peti lang yun ni. Shady Boo. I don't know. Kuan, kay si Biden mga ang nagpaban one day before mag-end iyang presidency. I don't know. Pero gusto lang niya tagaag sakit sa ulo si Trump. Pero wala man ni sakit ang ulo ni Trump kay haraman pong gipabalik. Gani no, can you believe that? Ana dayon one day after nabalik pagka-president si Trump, ihagibalik ang TikTok mao nagpasalamat ang mga people sa iya. Listening from Japan. Yes, hello Japan. Hello Japan. Hello Simeon-san. Simeon-san. Arigato gozaimasu. Okay, koko. Onya. Sa uluhan. Ikaw. Okay. Sa uluhan, sa itong nagdilahap nga mga balita! Asawa ni Kanye West nga si Bianca Censori naghubo sa Grammys Red Carpet. O sa VA, naka-enkwentro si Zac Efron samtang gamitin sila sa iyang boss amo. Tinuna. Super Bowl halftime show gipangunahan ni Kendrick Lamar featuring SZA and Serena Williams. Og dili niya guys magselebrar sa ilahang ikaunang anibersaryo. Kana o kuban pa sa kami ragya po na dili ni advice. Nyamor to guys. Moro to. Goodbye, guys. See you next week. Yes, hello. Yes, hello daw. Unya naon sa di ay ang asawa ni Kanye West ug si Kanye West. Kani ayaw na magtanog TV, guys. Salagbuang oy. Akong pangutana na ay picture diri si Kring Kring sa screen which is dili na mo ipakita kay basig ma-ban pod mi sa Facebook. Basig ma-ban me. Pero kamo na lay Google nga kani si Kanye og iyang asawa nga si Bianca nga Kim impersonator. Kaparas lang naong. Ni adto sila sa Grammys og si Kim kay naghubo didto. Ang pangutana nako makita. Dili si Kim, si Bianca. Ay si Bianca di ay. Karon ako pangutana. Makita ba yang atngal? Wala ta kay balaw kay ang mga pictures online puro blurred, puro censored. So ang ginatag na makita gyud tanan. Okay. Makita tanan. Una, ning entrada ni si Kanye og iyahang asawa nga si Bianca.
Isulod na sa red carpet. Nisulod sa red carpet. Nilakaw sa red carpet. Onya. Naka big fur faux fur. Faux fur trench coat. Faux fur coat. Faux fur coat. Big Big black faux fur coat. Okay. Unya, pag abot nila sa tunga, giing na ni Kanye nga ihubo na ang iyang coat. Pag hubo sa coat, naghubo! Naghubo gid ay siya. Tanan! Naghubo gid ay Wala tanan. sinina sa ilawom sa iyahang coat. Kay nakahubo. Pero kay balo ka, unsa ni iyang suot? Naaman siya suot, guys, pero see-through. Murag stockings kind of wear nga pang whole body. Nagsuot pa siya sinina. Pwede man dili na lang, Jud. Murag stocking na texture. Fabric. Nya makita man gihapon ngano naa pa siya sinina. Ayaw na lang. Unya ikadaghan naman ni nahitabo. Dili lang kay sa red carpet. Ikapila na si Bianca iyahang paghubo sa public. Ang ako alang, di man jud ta makialam anino kay wa tay labot. Wa tay labot, guys. Pero ni saludo ko sa ilahang ilahang partnership ni Kanye o kani si Bianca kay ngano. Magkasinabot gud sila. Magkasinabot gud sila. Og mura na si Carlos Agassi og yang asawa. Nagkasinabot. Nagkasinabot gid na sila og kabalo naman siguro mo no. Syaro ga pumo kabalo nga si Carlos Agassi og yang asawa magsige pang troll sa ato online. Magsigig post og mga music videos sa ilang mga songs nga wala dito. I appreciate their hustle. Tama. I appreciate their hard work. Tama. Hard work man na, guys. Kanang maghimo kag music video, gilaliman mo na. Pero nagmaot og usa pa na ang tone deaf, pero nagkasinabot gid silang duha. Ma-appreciate na ninyo, guys. Ma-appreciate dapat na ninyo na nagkasinabot silang duha. Sama ra pud na ani ni Kanye og ni Bianca. Parehas sila nga public exhibitionist. Parehas sila nga clown. Parehas sila nga why pakialam sa kalibutan. Pero naalam po ko opinion ani, dili maguni proper platform to do this. Kaning Grammys. Kinabi apoy batan-on na magatan-o Grammys. Okay, what if gusto sila mag-atang kisay na daw album of the year? Diba? Kaya di ba halos Gen Z ang maminaw ka ng mga SZA. Kana halos maminaw ka ng mga Ariana, mga Gen Z. O kaysa pa ng mga Sabrina Carpenter, kaysa pa na si Chapel Roan. Mga batan-on na. So sa to pa na ay uban gaatang anang mga ganang award show. Pero dili na proper platform na magubo ka di Bianca. Pero you're wala ko ilabot. subjecting other people sa imuhang kink. Dili man na nila kailangang makitaan. Isa pa na ay mo'y mga anak, stepmom ka ni anak ni Kanye ug ni Kim. Stepmom ka, makita proper but good na. Nangasaba na ko pero ganahan ko sa inyong haso. Sa inyong pagkasinabot. Naglibog na mo sa ako, guys. Or wala pa. I'm confused. Di na-appreciate na ko nga magkasinabot gid sila. Kailangan man na sa partnership, dapat kabalo mo sa inyong gusto o dili. Dapat nagkasinabot mo, ana. Kay what if ganahan kayang isa og kanang mag-travel. Ganahan siya travel atog Japan, atog Europe, atog ana-ana. Pero ang isa di ganahan mo gawas og balay. Homebody. Di asa man mo padulong ana. Di ba? Di asa mo mag-compromise ana. Resentment padulong. What if ang isa kay mahilig mag-shopping, yang isa kay frugal kaayo. Kanang kaayo gyud, dili gyud ipagawas tanan, pati sponge nga lagom na gamiton pa. Tama. Kanang tadtaran nga nagmolds na di gihapon palitan og chlorine kay ana kay gusto niya dili gyud siya mo palit og tadtaran. Dili siya gusto og bag-ong tadtaran kay naa pa man tay tadtaran magamit pa man siya. Ug kanang mga silupin good guys nga dili ilabay hugasan pa gyud. Labhan. Ihalay sa gawas kay dapat di gyud ta magpalit og trash bag kay natay silupin nga gipanguha sa mga grocery. Ya pag nalabayan nagbasura ang silupin, hugasan og balik ang silupin kay nalabay na ang basura sa basurero, hugasan og balik silupin kay gamiton og balik. Moingon siya sa basurero at ngan gina niya matagbuntag ang basurero, moingon na siya nga ambig balik kay gamiton pa na nako. Ing ana nga what if na kay ing ana nga partner ni ikaw mahilig jud ka mag-shopping?
Ay, dili sa mahilig, pero reasonably, you want to shop like every 15 days. Oh, reasonable mo na. Kada sweldo. What if nga na mong na-partner? Mo na akong gi-appreciate ila Kanye og ni Bianca. Nagkasinabot sila. Pareha sila og trip, pareha sila og kink. Ayaw po mo, dili po kumuto na be, mo ingon nga, abuse daw ni si Bianca. Sumala pa. Sugo daw ni Kanye. Na daw yung mga ingani, pero dili kumuto nga ginasugo ni. Mo gina siya. Mo gina siyang tawhana. Mo gina siyang bayhana. Ingana gid sila. Kaya naabag nag-circulate online nato sa una nga, hala, si Bianca, gina-hostage na niya. Bianca is subjected to Kanye's kinks. She ain't already had hers. Unya, makita di ay mo sa iyahang past na life na ingon ana gyud siya, nagi siya mga ingon ana nga trip sa wala pa sila ni Kanye. Ingana gyud siya, guys. Ingana gyud. Mo na wala gyud ay mahimo. O ni pulos ang balita, guys. Wala gyapon ko pakialam, guys. Pero kailangan siya i-content. Charot lang. Mga kuan man ta. Ani da cloud chasers. Cloud chasers man mi. Kami na nag-ingon daan, dili na ninyo kailangan i-comment. Gi-announce na mo daan diri. Sige go. Kung unsay pinaka hot nga topic ato anang istoryahan kay para maka-earn tag clout. Which is normal. Ingana man tanan mga vlogger o podcaster. Mao gani nag-podcast ano? Kay istoryahan ang mga bagong latest. Alangan day usa day among istoryahan diri, guys. Mo. Usa day among istoryahan amo ang kinabuhi diri. Wala may magka-interes among kinabuhi, guys. Wala magka-interes among kinabuhi. Okay, tapos ang sunod nga uluhan. Basaha sa ning kuan ni Wilmar. Hello Wilmar sa Paglantaw. Wala ko kita lang nga comment. Buara ako si wala Ay karon di ay. Buang mo sa inyo. Naa di kay comment Wilmar blank. Ana si Wilmar blank. Unta si Kanye West na pod magsulob og see-through ayaw i-wish. Ayaw i-wish. Kay na dili mahagit gid ba nang tawhana magpahagit pod. Magpahagit pod ba na kumahagit ni makita gid tag kuan something wrong. Naked Kanye, imagine that. You wanna imagine naked Kanye? I can't even begin. Where do I begin? Unya pagkahuman unsa pa ang bagong latest na ay usa ka Davao VA virtual assistant. Nga rin dili di ay Davao taka ramang ko. VA siya pero wa ta kabalo taga-asa siya si Jillian Blank. Jillian Blank. Kaya nag-post siya, nag-throwback siya. Nag-post siya nga nag-trending. Okay. Ang iyang throwback nag-trending. Nga nag-meeting sila sa iyang boss amo. Okay. Nagpakita si Zac Efron sa kamera. Nga naman. Kaya na siguro may bisita. Unya, ang iyang boss amo, niya na siya nga, hey, I have a guest. Hey, this is Jillian, my assistant. She's great. Gipaila-ila niya si Zac sa iyang assistant. Nga si Jillian. Niya mo to, nag-hi si Jillian. Ay, si Zac. Nag-hi si Zac sa kamera. Unya, wa siya ka-storya daw si Jillian. I ran out of words. Wa daw siya kahinumdum unsa iyang giingon. Pero sumala pa, nananghid daw siya nga screenshot. Okay. Ay, maski ako. Bitaw, oy. Ika-10 na ma-screenshot. Bitaw, tama. Kaya para makita gyud kung asa tong dili blurred. Mapilian. Mapilian. So, kapila siguro na nag-screenshot si Jillian. Mo ba niya akong ingon dati sa isa pa ka-episode nga dati ba nga, anak ko nga, anak man ko ka ng, nako mga wild fantasies ba? Nakana ko tayo, sakay kog bus, makatapan ako si John Mayer. Wild fantasies. These are your wildest fantasies. Or kanang magbaktas ko sa airport tas nasugatan ako si RuPaul. Si RuPaul na giant. Kadang ako mga fantasy, guys, kanang I hope it happens to me. Kani isa ni siya sa mga dili man pod noon kay Zac Efron. Pero isa ni siya sa gwapo nga fantasy nga nahitabo. Kaysa imong idol si kuan. Si Tori Kelly. Kada sila Tori Kel. Ayaw na, guys. Unya na. Dili kayo sikat ako mga gusto mamit. Dili kayo sikat. Di, mo gani nga mas taas og probability kay dili sila sikat. Siguro mahimo kang VA
Ngalan na ni. RuPaul dito. Dili. Michelle Visage. Oh, siguro. You'll be like RuPaul's assistant. Pwede pod. No? Oo, pwede pod. Oo. Kay di ba si RuPaul ang klase nga tao nga naay assistant ang iyang assistant. Feeling lang ako. Si RuPaul ang klase nga tao na tanan butang i-delegate. Oo. Dili na siya gusto na ibuhaton. Oo. Gusto niya mo adtura siya og pag mulingkod na. Oo, mora na iyang buhaton. Mora na yung buhaton. Mora ako. Oo. Maadtura ko this podcast ganyan mulingkod. Oo. Si Kring na tanan. Sus, wala jud ko naka-enkwentro og mga ingon ani ba sa una. Nga napa ko'y trabaho sa online. Di nagaisip natame may ko kadali kay na ako'y ginahuna na ba ko'y enkwentro sa isa ka artista nga wala na expect. Yes, I do. O sige daw. Yes, I do. Kinsa artista ha? Di daghan kaayo mo ganining nakakuyaw ani nga enkwentro guys. Mo ni nakakuyaw ani. Katong dugay na kayo mga 2009 siguro ni guys. 2009 ni siya. Bali naay activity akong anak sa isa ka clubhouse nga murag kanang class A. Dili class A, murag premium clubhouse sa Davao. Upper middle class. Dili upper middle class, upper class gyud. Upper class jud, dili middle. Dili mi upper class pero dito ang activity na mo sa clubhouse nga upper class. Nangadto mi dito guys kay dito lagi mag-activity, magkanang family day, manggudto so na badminton, na volleyball, ana. Sus guys, kay karon dito di ay nag-lunch ang tanan nga taga-asap. Ay, di ay ba? Oo. Nag-asap sila sa Davao. Oo, pero siguro I don't know if it's the day before ASAP or the day after ASAP. So, dito sila nag-lunch tanan sa clubhouse. Oo. So, perting daghan nag-artista, guys. Kada sugat, lain-lain, jud. Star-studded. Star-studded yung clubhouse. intro. Oo. Daghan kay kog picture, guys. Nga daghan kay kog katabad artista. Nasa kong kuan, kanang Google Photos na ka-save. Ipatanaw, tanabi. Nakapapicture ko kang Bea, Alonzo, kang Andy Eigenman, Pics or didn't happen. Katong nga time no, uya pa sila ni Albi Casino, katong Newzep, katong Grabe po go ni Yusef. Kaya tapat sila nag-lunch ato niya. Nakapicture na ko si Catherine Bernardo, napod si Daniel, wala ko kapapicture. Nakoy picture ni Jake Cuenca tapad ni. Napod katong si napod si Kim Chu, napod si basta tibok asap yun naa dito na si nakita na ko si Shasha, si Sarah, wala na kong nakita lagi kalain. Gusto na akong makita si Sarah. Oo. Kisa pagani naa si Piolo, naa si Sam Milby. Oo. Kisa yung uyab atong nga time. Wala ko ka-sure. Dili ko ka-sure kisa yung tapat atong nga time. Si siya ina magdayaw, gwapa kaayo. Actually, gwapa o gwapo dyan silang tanan. Dili yun na dili na ikalimod na to, no? Modeng artista sila, kay gwapa sila. Artista, no? Oo, lisod po kung na yung artista, no? Niya, dili. Ay, pwede magani masampurtiwan. Basta kay, wala mi nag-expect, wala mi nakabalungay, nga ato di itong mahitabo. Oo. Niya, nagkayagaw ang mga parents. Ako, being a parent, magdala jud kag 2009 camera phones are not a thing. Not a thing in the Philippines. Like akong cellphone na to is Nokia E36, E36, E63, katong na QWERTY keyboard. So dili kayo maayo ang camera. Akong gibuhat, wala ko kabalo na artista, pero kabalo ko nga mag-activity akong anak. So gusto na ko i-capture ang moment. Kay Digicam dala. Digicam dala. Digicam dala. Nahurot ang film. Ay, bokawa. Dili, memory card to, guys. Memory card to. Wala nahurot, guys. Wala nahurot. Pero nakapapicture, daghan ko picture ato. Nalingaw ko. Daghan nila. Uy! Kadaling. It's a buffet of artists. Nag-buffet po sila dito, guys. Di ay. Dito sila nag-lunch. Nai-buffet dito. Sa Alaling. Tingala ko nga, anong nagdagan-dagan man yung mga parents? Wala na nag-participate sa volleyball. Ay, okay niya. Wala na yung nag-participate kay sa sports. Kay ay mga artista. Perte yung daghan na, guys. Nalingaw jud ko. Okay. Ato. Paano? Na-remember ni mo to pang? Ayo.
Busy man. Ayo, naminaw sir. siya naminaw siya sa Ay, earbuds. okay. Wala din. siya Wa siya naminaw sa ato. Naminaw siya sa live. Na siya buds sa yang Awa, ear. unya pa na muli taon-taon. Diba? Gani, no. Countdown ni B. 10 seconds. Akin ka. Ay, sa itong giingon ni John Lloyd. But, saan sa day? O sa to? Bibilang akong 10. Pag tumingin ka sa akin, akin ka. Basta mura na. So cheesy. Ambot basa, nara na, di ba? O niya, pagkaman, malahita. Malahita. Malahita, mga kaibigan. Mananata diha. Dire na punta. Diri na punta sa American culture. Kay kuan man good. Kay kanang ayun, dili na nako explain ako sarili. Kendrick Lamar. Hype kaayo ang iyahang Super Bowl performance. Kay balo mo, di ba? Unsa ni Super Bowl like every year? Mark every year. Sa Amerika man good guys. Si Ter Blanc ang makatabang na to. Every year ba ng Super Bowl? Halftime. Actually, nagatanaw jud ko og kuan halftime pero wa ko gatanaw og Super Bowl. Oo, bitaw. Inga naman pod kasagaran pod sa mga Americans. Mo ba? Oh. So unsay pulos sa Super Bowl? Dinaaman jud. Tungod lang sa halftime. Naapoy pulos ang Super Bowl mismo. Naapoy mga fans sa Super Bowl mismo. Pero ang ilahang mga asawa, ang ilahang mga igsuon, mga anak, ang ilahang gusto, kayang halftime lamang. Libre concert. Actually, dili libre. Kini palit makag-ticket good sa Super Bowl. Oo. So, usa din ang usa din ang halftime sa Super Bowl. Every year kuno ang American Holiday jud lol. American Holiday kuno ang Super Bowl. Ilaha jud ang ginapanghandaan. Ilaha jud ang undang tagtrabaho ron guys. Mananaw tag kuan football ba ni? Mura ka na. Mananaw tag football, manghawa na ta diri sa trabaho, manguli tag balay, mamalit tag pizza ug beer. Mura ganang may tabo. Inga na tradisyon na nila. Mura gusto noon kumupalit og pizza ron. Lami kayo mo holiday good na. Mura gug diri ka na may laban si Manny Pacquiao. Ingon na. Bitaw kay kanang nailaban og ang Miss Universe. Ingon na. Kung diri sa Pilipinas, ang ato ang holiday kay kanang kung nailaban si Pacquiao or naay Miss Universe na event na natay representative sa Philippines, maundang gyud ang tanan og trabaho. Kumbaga, diha sa Amerika ang ana di ay. Karon nakabalo na ta. Makainomdom gid ko sa una tong laban ni Manny Pacquiao sa una. Puno kaayo atong balay. Na murag birthday man yata to ni Catherine Blanc ato nga time na apoy cake. So na timing, na ay handaan, napoy laban ni Manny Pacquiao. Nakahayahay ba silingan? Nakahinomdom jud ko ato nga napaslot ang tiil ni Manny Pacquiao kay dili daw sponsored ang iyang medyas. mali lang siguro na akong paghinomdom. Luya po. Gibuhat-buhat lang na sa akong memory, I don't know. Unya, ani man guni siya ang halftime concert. Hype kayo sa katanang kalibutan. Maski ako ma-hype bang ko ana guys. Masking kami diri guys sa amo ang household. Ma-hype mi basta na halftime. Di ba hype man siya? Hype siya. Hype siya. Kay wa pa ka nag-explain unsa nang halftime. Kaganina pa ko nangutana. Ang halftime, di ba football man na? Di ba football man na? Football or soccer? I don't know. Football guro. Football na. Football. Kay mo na siya ang mo na ang asawa ni uyab ni Taylor Swift. Taysa nganong football nga ginagunitan ma sa kamot nila ang ball. Mao gani po na ilang pangutana dito. Nya sa ulo lang naon. So asa ang foot sa ball? Di kay soccer mo gutong tiil. Soccer ang tiil. Pero nganong ang football? Football ang tawag nga. Dapat handball no. Wala may tiil na involved diri guys. Managan sila, yes. Pero ang ball, football, dapat na-involvement ang foot sa ball. Wala gani no. Wala kalain po na. Ay, dispute na ninyo diha. Mao na ilahang kuan. Mao na ilahang gina-dispute nila sa Amerika. Sa ako ang pagkabalo. Nya. Mao na siya ang halftime. Wala gyapon yan championship. Wala gyapon yan explain sa nang halftime, guys. Ay, ang kuan na kanang di ba? First part sa game. Pangutan ako, tarong ba? Interrupt ko. Permenti ba? Patubag ako. Sige, Iwan star, guys. Iwan star. Kaya interrupt screen kay. Pangutan ako, usap. Anang luod na siya. Nagtalikod siya, guys. Pangutan ako, usap. Balik sa dire. Sige, unya na. Dito sa ka. Kring, usa ng halftime sa Super Bowl, Kring? Yes. Buang.
Kay di ba naman gina halftime magpahulay man gina sa first round. Ana man gina magpahulay man gina pati sa NBA, pati sa kuan. Boxing. Pati sa boxing. Oh, nay pahuway. Nay pahulay. Oo. Ang pahulay sa football kay sa halftime. Oo, niyaw. Yeah, mao na makita ninyo sa mga kuan sa mga football video sa ilang locker nga. Okay, gang, let's do this. Ha. Mga Green Bay Packers. Sige. Mao na. Oo. Pahulay sa sila, mag-re-strategize. Unya, habang nagahulat ang mga tao, may concert. Nay pre-concert, guys. Nahipahalipay. Nahipahalipay. Oo. Ang Bisaya this half time kay pahalipay. Sige, mao day na siyang meaning day. Pahalipay. Oo. Kay para dili ma-board o hinulat ang mga tao. Okay. Tapos, kisa mga nagkuan na diha, nag-perform sa halftime. Ay, daghan na kaayo, guys. Daghan na guys, lingaw la. Actually, guys, kung interesado mo, hatagan ta mog playlist nako puro halftime. Nasa YouTube, na ako'y playlist dito. Amot kung public ba tong playlist. Pero na ako'y playlist, guys. Nagsugod na siya akong playlist kang Michael Jackson. Sige, go. Sige. O, naigingon si Terence Blank. Sa day. Kasagaran, Sunday ang Super Bowl, daghan ga absent sa simbahan. Makasala mo, ana. Hala, unsa mangluod sinyo ang pastor, ana. Dili na siya pwede. Charot lang. Dili man ta magbuot, ana. Oo, ayaw mo daghan og ga absent gyud ana sa ilang trabaho, sa ilang simbahan, sa ilang whatever else. Naalay nag-perform diya dagan. Like I mentioned, si Michael Jackson, na po si Bruno Mars diha, Red Hot, Beyonce, Katy Perry, Kinsang whoever Dr. Dre, naka-perform na. Actually, dili tanan nga naka-perform na. Kisa may wala naka-perform. Nasikat kaayo. Si Ariana Grande, wala pa naka-halftime. Sikat kayo na, ha? Okay, si Taylor Swift. Si Taylor Swift, dili ko sure kung wala pa halftime si Taylor Swift. Wala pa. Pero si Ariana is A-lister na yun na. Wala ganina naka-halftime. Sila duha ni Taylor Swift? Karon naka-explain na taon sa ng halftime. Karon nag-unsa din si Kendrick Lamar diha. So kani nga year, si Kendrick Lamar ang nag-perform. Okay. Kendrick Lamar is a very popular rapper. And may popular siya kay tungod sa Black Panther nga movie. Yahamang songs ang OST. Sa tong collaboration nila ni The Weeknd o collaboration nila ni SZA na All the Stars. Sikat siya. Unya karon ni sikat pag yun siya og maayo niabot siguro diri sa Pilipinas siyang kasikat. I don't know. Dugay na guna siya sikat. Good ni sikat lang samot ba? Anya. Kahit tungod sa panag-away nilang duha ni Drake. Nag-away na sila ni Drake. Nagpadungganay ba? Nagbuhat sila diss track. For each other. For each other. Sweet kayo sila. They made songs for each other. Gani. Kiss. It's not sweet. Tapos. Unya mo to. Pero daog si Kendrick Lamar. Kaya nga daog siya. Ano man? Grabe ka catchy. Iyahang diss track. Super catchy. Mura ginig bisag wala kay labot sa ilahang beef kay makasayaw ka. Sayaw do sample. Dili ko. Yung kamao basig ma-clip ko ninyo di ko. Unya, grabe ka catchy. Gyud. As in mainstream gyud. Kay kasagaran imuha lang target audience mga hip hop fans lang. Mainstream gyud kaayo na ang iyahang diss track kay Drake. Onya karon iyahang gi-perform sa Super Bowl. Lang kanang hype lang jud kayo siya. He killed it. And Serena Williams was there too. Serena Williams, very popular, very tennis player. Decorated tennis player. Yes. Nag-crip walk siya dito. Onya si SZA, daghan sila collaboration ni Kendrick Lamar, nagkanta si SZA dito, very beautiful voice and very beautiful face. Onya mo to, hype lang kaayo. Nya wala pa ka-get over ang mga tao kay gina play gihapon balik-balik. Daghan na kay memes. Pati yung bell-bottom na memes. He's wearing bell-bottom jeans. Bell-bottom jeans, boots with the fur.
Na viral po na iyang bell bottom. Ano nag bell bottom ni siya? Kuya wa good. Mura unsa ta early 2000s. Actually nabalik naman jud ang mga wide-legged jeans, wide-legged jeans. Yes, we love the wide-legged jeans. Any jeans is okay. I don't care. Do you do you. What do you? Anyway, i-share sa mo sa inyong favorite halftime if you do watch it. Ako dagan kay kong favorite pero recently lang ha. Of course one of my favorites is katong kangkuan Michael Jackson pero ang recent favorite na ko katong Dr. Dre. Ganahan jud kay Kwato. Ganahan kay Kwato. Your millennial heart. My childhood was like reinstated into my life. Unsa na resparked. Ganahan kay Kwato. Dagan kayo siya kuan nato. Ganahan kay Kwato labi na paggawas ni Mary J. Blige grabe jud. Unta si Babyface magka halftime. Di ba mao man na ang katong nag-upside down si 50 Cent? Na-meme po to siya. Katong nabali si 50 Cent. Ganahan po kuan ang katong kay Bruno, Red Hot and Beyonce. Nindot to siya. Masking kay Usher nga halftime ganahan ko. Unya si unya katong unsa? Ganahan ko nga nag-lead guitar si her dito. Very Howard. Very beautiful and very talented. FYI, basig wala mo kabalo. Kanang halftime show. Kana siya guys. Ang artist gud ang mubayad ana para maka-perform. Wala lang mo kabalo, karon kabalo na mo. Dili siya ang artist na mubayad na kanang ako'y perform ka rin, bayaran tika dili. Wala may bayad jud siya, kaso lang mo gasto siya. Ang artist ang mo gasto sa iyang production niya. So for example, si Usher, let's say ang niangyo siya sa NFL ba na? NFL, katong football league ba? Mara siya NFL, gusto kong perform sa inyong halftime. Ano siya? Yan ang NFL. Ano yun, Bruno? Usher ganun yun. Usher. Ano yun, Usher? Gusto kong mag-perform sa halftime. Sige. Anong nasa isip mo? Ganito ang gusto kong gawin. Bla, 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 bla. Payag ba kayo? Oo naman. Ikaw ang gagastos, ha? Oo naman. Akong gagastos. Amo to, guys. Inganang may tabo. Ang artist, yahang kwarta mo'y magamit para mag-hire og dancers, mga yang crew, yang staff, yang production, abi na mga fireworks, display, basta bongacious yung kaya mga production ana. Ang stage, ang lights, ang everything. Pero according to statistics, kanang money na ilang na-spend, for example, $7 million for the whole production. $7 million. Pero mabalik yun tenfold. Kay boom man ang iyahang status. Mutaas iyang sales sa iyang music. Sa iyang music and especially kung naipaabot tay nga tour. Kung katong gibuhat niya, Usher is very smart. Katong pag halftime niya in a few months, like 1 month, 2 months kay kuan na siya, nag-ticket sale siya sa iyang tour. Perfect. That's why okay ra gyud na sa ilaha. So karon nga wa mo kabaluan na, karon kabalo na mo, inig-inom ninyo sa inyong barkada na amoy fun fact. Fun fact, did you know? Mo na mo sa inyong inuman mo to if friendship over kasi mo mga amigo. Napa-isa ka fun fact. Actually 2 fun facts. Pero na-expect naman ninyo. This is expected naman. Asa man? Kay si Kendrick Lamar, after niya mag-perform sa halftime show, grabe ka viral sa iyahang YouTube video nga or kana iyahang diss track na like Drake. us. Diss track niya for Drake. Ni daghan ng stream. Pila iyang halin? Times 4. Daghan na kayo. Wala tayo statistics ana pero ni daghan kayo siya stream. So mabawi niya iyang kwarta sa iyahang gigasto sa production. Unya sumala pa. Kendrick Lamar's Super Bowl halftime show is officially the most watched performance ever. It surpasses Michael Jackson's halftime show. Amo ba?
Pero expected naman na kay wala pa may internet atong time ni Michael Jackson. Mo believe gyapon ko kay Michael Jackson kay Oh! sa iyahagot tong time is TV ra jud ang imong access. Oh, pero siya Pero karon pa naka-surpass? Oh, karon pa. Oh, kaluoy po ni Michael Jackson. Oh, pero dili ninyo ikalumod, tama ba akong term? Ikalimod ang performance ni Michael Jackson. Kay wala pa internet sa iyang panahon, guys. Grabe ka popular. Grabe ka popular. Onya, Siya may nagpausuan na kanang magpahulog-hulog gikan sa taas, guys. Si Michael Jackson dito siya sa billboard dito sa taas ni ambak pababa. Ala ko kuyo ano niya oy. Siya na yung nagpausuan na, guys. Kabalo ba ka? Feeling lang nako ha. Wala ko'y proof ani ginasundog siya ni Taylor Swift. Kay di ba si Michael Jackson ginasundog ni Taylor Swift. Kay ngano? Di ba si Michael Nangaway Jackson? na pug kang Taylor Swift. Nangaway na pug ka. Naay mga Swifties na tong na mga listeners. Paminaw lang good mo good. Di ba? Magtindog si Michael Jackson. Magtindog siya, wala siya buhaton pero maninggit ang mga tao sa iya ha. Mao ba? Ginabuhat na ni Taylor? Kana mo tindog lang siya. Pero wala ko'y proof. Wala ko'y proof ba? Anyway, okay, fine. Dili ko mag-comment kay basig 1 star na po ninyong dili ni advice. Nya mo na to. Ay, natay na comment si Terblank. Ano siya, katong kay Rihanna, hang half time ang pasabot. Katong kay Rihanna po, no, iconic re-entry plus pregnancy reveal pregnancy number 2 reveal. How can we forget? Na-meme to? Ay, dili na-meme na viral. Viral kay si Rihanna, guys. Dugay na ka siya walay album. Dugay na kayo wala nag-release og single. Kay nag-focus siya sa iyahang businesses. Sa iyang pamilya. Sa iyang pamilya o sa iyang businesses. Wala na siya buhat-buhat og single. Wala na siya buhat-buhat og album. Kada post niya sa social media, album win. Anaon siya. Unya ni kalit lang og Super Bowl. Di hype kayo mga tao. Unya na pag sa platform sa taas, murag gibitay nga platform dito pa siya na perform nga buntis siyang dako. Akong ginauna gyud ato guys pagkakita nako ato anak ko nga dako kay nig insurance. No. Dako kay insurance kay kung mahagbong piti jud ang insurance ato. Sige guys, mubo na ta. Pregnancy reveal. Very iconic. O karon mao na daw niya among buhaton nga something new sa among stream. Ingon siya na we're doing something new. O siya may something new be? Mag-quiz ta. Mo ni ang ato ang halftime show. Sige. Unsa guys, man ang ato di medyo ko papildi. Competitive jud ko kay ko nga tao. Mo ni ato ang halftime show. Unsa man? Ang ato ang quiz karon guys, mo ni ang magsugod na daw mi. Ang amo ang halftime kay finish the lyrics. Sige. Buhaton na to na. Feeling nako ambot lang ha. Karon pa ko mag-quiz pero feeling nako madaog ta ni. Hindi, listen po, di ta madaog no. Kabalo na ko karon pa lang. Lain po kayo no. Nag-play na sa ilaha ang music? Oo. Painayan na. Madungog din yung music, guys. Start game. Si House Wasp. Mga kong pangalan. Okay? Yes, loading. TikTok by Kesha. Don't stop. Make it pop. Pop. Di dapat ingnon ang choices. Wala sila idea, guys. Wala mo yung idea kung saan choices. Oo. Ingnon na to ang choices, Kring. Sige. Ingnon na to ang choices. Bugo, I Want It That Way by Backstreet Boys. Tell me why ain't nothing but a blank. Forsake, heartache, heartbreak, misstep. Ain't nothing but a misstep. Heartache. Heartache ang tamang answer. Bugo po ninyo eh. Gani. Next. I Want It That Way is about a strained relationship. Hala, di ka kabaloan eh. Forever Young by Alphaville. Do you really want to blank forever? Live na. Live sa choices sa. Live, love, sing, and stay. Live. Kabalo ko na nga kanta. Sige daw. Kuan ba yan? Okay, good. Kanta ba yan na sa advertise sa unang forever. Ay, kuan na, Anmum. Ay, dili Anmum. Anlin. Ensure. Ay, Ensure. Ay, Anlin? Anlin, Basta pang tigulang na gatas. Pang senior na gatas. Bad Romance by Lady Gaga. I want your love and I want your blank. Glamour, hatred, revenge, romance.
I want your loving, I want your glamour. Revenge. Congratulations. All of the above daw ni Wilmar Black. In simpler terms, bad romance is about being in love with your best friend. Mo ba? Walking on the Sun by Smash Mouth. So, don't blank act now. So, supplies are running out. Oh. Be late, delay, disdain, refrain. Ang answer kay, be late. Oo. So, don't be late. Act now. Supplies mo ba? Supplies are running out. Ay, delay di. Ay, hala. Hala na mali Hala mi. na mali. Hala na mali mi. Hala na ulawan siya. Naulawan Siya lang ang nag-answer. Siya lang nag-answer. Laka. Delay daw. Ang tamang tubag. Die with a Smile by Bruno Mars and Lady Gaga. Nobody's promised blank. Forever, grief, sorrow, tomorrow. Nobody's promised Tomorrow. Dili, grief na, grief. Nobody's promised grief. Ano na siya ang tama na answer, okay? Tomorrow. Tomorrow. Delay daw, delay ngon ikuan. Gani, naulaw gani. Naulaw na si Kring kay sa inyo, haha. Somebody that I used to know by Gautier, but you treat me like a stranger and that feels so blank. Bad, dull, rough, tough. Ang answer, rough. But you treat me like a stranger and that feels so bad. So bad. I so body and I feel so tough. The song is about Gautier's relationship he broke up with. Wa may pakialam Gautier. Somebody told me by the Killers, you had a boyfriend who looks like a blank. Friend of mine, girlfriend, good guy, widow. And tabag, girlfriend. Friend of mine na guys, friend of mine. You a girlfriend. The song is about a young man's frustration in trying to find a girl. Daghan na siya. I wanna dance with somebody by Whitney Houston. I wanna feel the blank with somebody. I wanna feel the blank with somebody. I wanna feel the cliche, feels, heat, or love. I wanna feel the cliche with somebody. Tabago na tong hit. Hit Tabago na siya, guys. hit. Ay, dili, cliche to siya, guys. Cliche. Ay, hit ang tamang answer. So, don't be hit. The song is about a desire to find a special person to... Oh, obviously. Obviously. So, special... Tell me something I don't know. Final question. Double points. Hit daw yung ni Wilmar Black. I wanna feel the hit. Imagine, by John Lennon, no need for blank and hunger. Egocentrism. No need for blank and hunger, egocentrism, greed, self-love, selfishness. Unsay answer? Ala, wala gyud ko kasabot. Oy, Nathaniel Blank, unsay to ba gani? Si Nathaniel Blanc makatabang na tuan. Hello, wala may kablos answer. Wala may answer. Wala may answer. Gi-click na ko ang grade. Gi-click na ko ang grade. Wala lagi ang No tamang possessions, answer. no countries, and no religion. Wala ka gainan kung tama baka. Ay, 10/10. Ay, dili day. Asa man imong score? Tanaw imong score sa 5369. View Asa report, man na? view report. View report. Ay, mali siya. Ay, Mali siya. Mao ba? Mao ba? Wala may kablos answer ato, guys. Sige, next game. Next game. Gusto na ko trivia? Nay, Gani. trivia diha. Ay, sorry guys, nay alarm. Kay mag-shield ta sa atong game. Kasi makalimot tag shield. Unsa nga trivia ka na music trivia? Entertainment? Entertainment. Do you know this artist band? Pwede. Sige. So, ang next game kay, do you know this artist or band? Gwapo na i-share screen para maka-join po na itong mga viewers sa stream. Dili sila ka-get sa ato. Mura na tala diri. So, sige, mag-take a risk. Share your screen. Okay. Sige, appeal na mo guys. Start game. Sige, start game. Go. Okay, 3, 2, 1. Ang atong pangalan kay si House Wasp. What artist? What artist is no, this? wala po si Bako Tanoy. What? She's a pop star. What
artist is this? She's a pop queen. Gwen Stefani, Lady Gaga, Madonna, and Pink. Of course, si Madonna, no? Sa day. Yes. It's Madonna, guys. Is the original pop star. Luyag pong tanay, what artist? She's a pop star. That's what she is. Which artist is this? RuPaul. Tina Turner. Tina Turner. Ay, listeners lagi na to. Kay, si Beyonce, si Diana Ross, si Jennifer Hudson, o si Tina Turner. Atong tabag si Tina Turner. Tina Turner. Tina Turner. Ingno ni mong choices. Kring kaya atong Spotify listeners kay dili makabalo. Guni. Guys, kita sa naong. Wala na ako kita sa na. Ay, kaluoy. Pipahinayan ako. Si Mami Jupita daw. Parehas mo tawag daw. Uy, kadali lang. Which artist is this? Amy Winehouse, Cher, Selena Gomez, Shakira. That is Cher. It's Cher, bitch. Cher, bitch. Guys, atong luwi kay atong Si Spotify Mami listeners Jupita. ani ba kay dili gid sila makakita sa naong. Saan nila pag-guess ato? Si Cher Blank. Cher Blank. Oo. Which artist is this? Guys, ihang naong kay si Britney ni ha. Ihang naong yung choices ay Avril Lavigne, Britney Spears, Christina Aguilera, and Gwen Stefani. Oh, that is Britney Spears, the iconic yellow snake around her neck. The VMA live performance. And she was apparently 19 in this. I don't know. Don't quote me on that. Which artist is this? Ang iyang naong guys katay tabaon nga babae. Si Lizzo. Si Liz. Ang option ba? Si Bizzo. Si Leona. Si Lisa. O si Si Lizzo. Lizzo. Ang Si Bizzo. si Lizzo ni guys. Grabe Si po. Lizzo. Ang option ba? Yawa kay si Bizzo eh. Very, very funny options. Who is this artist? Lain-lain linging question. Oh, si Kinsha man eh. Si Ariana Ay, guys, ang ihang naong kay Murag si Rihanna. Si Rihanna. Pero ang choices kay si Ariana, Pero si Ariana. si Jennifer Lopez, si Rihanna, o si Selena Gomez. Oo, pero dili ko kakita gyud sa iyang naong actually, pero murag si Rihanna out of all the options. Pero kung nakita na ko na walay mga pangalan, dili ko katagna ba kay dili murag si Rihanna. Which band is this? Oy, you ain't pop. I don't know nothing about this. Which band is this? Wami ka ila guys. Biffy Clyro, Stars, Sailor, Supergrass, o Tame Impala? Tame Impala, patay. I'm just gonna select the name that is, I don't know. I don't even know. Sounds emo. Is this this ain't pop? I thought it was all pop. Hala, tama ka, Kring? I don't know. Wala man Tama niya giingon. Tama ka, guys. Wala, Supergrass daw. Uy, Ay, Supergrass. naman. Uy, F4 man. Or tara pa namin. na pa isa F4. Which band is this? Bronski Beat, Mighty Dub Cats, the Beautiful South, the House Martins. Nawa, jud ko kamauan ni. Guys, difficult level ni guys. Nawa. They look like Martins. Yeah, they look like House Martins. Sa ano? Nawa, manta kamauan na. Wala mi kabalo kung tama ba to daily pangit lagi ni nga quiz, guys. Di ta makabalo kung ano. Kung tama o mali. Asa mata na report. mali? Ay, perfect! Tama! They look like Martins, di ba? Oh. How do na to eh? Hala, perfect mi. Tama mi sa tanan. Oo, maski wala gud mi kabalukin sa to sila. We know nothing about nobody. Gani, no. How daw eh? Ay, perfect. Oo. Ang ato ang istoryahan karon kay Valentine's Wala kani. lagi to pulos nga segment, guys. Wala lang. Ano lang to kanang time filler. Naa pa day tahi topic, guys. Oy. Daghan na din na to batunon. 3 hours sa mag-stream, guys. Daghan kay topic screen kay diri oh. Sige, go. Mulingkod na lang gani siya. Reklamo pag yun. Kay kuan lagi ka ng tribute lagi sa ato ang first episode. Ikaw ka mag-lesson. Mag-istoryahan na tag Valentine's. Sige. Pangutan ka kung nag-unsa mo sa inyong Valentine's? Ani ni siya, guys, pagkabuntag, di syempre mo hatod akong bana sa eskwelahan, kay masking Valentine's, may klase gud ato. So naitabo, gyatod niya mga bata sa eskwelahan. Pag abot niya balay, guys, nagdala na siya sunflower. Ay, ko sweet. Oo,
unya gidalan ko niya breakfast meal sa McDo. Oy, kanang sandwich sal ba na siya? Mao ba? Oo. Unsa man ang pangalan sa McDo? Cheesy sausage sandwich sal. Ambot basta mo na siya guys. Gidalan Cheese de sal. Cheese de sal. Mo to among Valentine's. Unya pagkagabi around 11 PM. Ay kadugay po na. Dugay kay guys. Nanghagad pag siya gawas ng gawas mi nangitag restaurant nga abri mag-dinner doming duha. Maayo gani kay nakakita mi og kanang restaurant sa May Torres. Ang pangalan kay shout out sa Cafe Demitase. Or Demitaste. Ambot sana. O Demitasay. I-cover na lang ako tanan pronunciations para dili ta ma-cancel diri. Tiga ko 11 PM na abri sila. Nung tanong ko sa guard, sir, abri pa mo dawat pa mo og customer siya. Yes ma'am, open time mi karon. Ay, hala. Open time ang kuan waiter mo to gido lang waiter ma'am mag-order na kayo ma'am. Oo, pero nasa ko'y question. Anak ko, bayaran man ka mo sa overtime. Ni anak ko kay lain lagi ko guys. Kanang kuan jud ko kanang mangutana jud ko ako'y ulaw. Bayaran man ka mo sa overtime, bayaran man pod ma'am. Maayo na siya. Ay, mo to nanulod mo. Kay kung di sila bayaran, muhawa ko didto. Kay dili mo deserve. Humanitarian manggod ko guys. Alo, perfect. Perfect man jud ko. Mo to nga nisulod mi nag-order mi lami kay lang mga pagkaon. RTB ako minawayon kay kung pagkaon ayaw jud ko i-invite sa inyong mga party kana namo yung mga party hinawayon kung pagkaon guys. Ala dili ka na ko i-invite. May na lang kay among pamilya lami mangluto tanan. Unya ako kung magpa-party manggaling ko, ang ako ang palutoon kay ako arag yung mama og gigagaw. Okay, para sure na malami. Ana siya guys. Unya shout out ko kay lami di ay lang pagkaon. Ay wala na siya char, wala char jud. Wala char, lami jud. Kay kung dili lami mo ingon ba jud ko. Gani. Gani. Sige, go. Wala, perfect. Ako, pangutan na po ko. Di ba, dahil ko ni wala ko pakialam sa iyong Valentine's, guys. Di man, dahil ko ni mo. Sige, unsa ka sa iyong Valentine's? So, as usual, nagkuhan nami. It's a nice dinner. Ana lang. Asa mo nag-dinner? Sa balay. Nag-order mi sa Grab. Kahibalo, baka nga duhami ka oras nagulat. Ay, kay dagan kay order. Kay dagan kay order. Kay busy. Tong Cafe Demitase nag 2 hours open. 2 hours nag-open time sila. Kay busy kayo. 11 na to dagan tao kring. Dagan na tao 11 na? Oo, dagan tao. Ay, hala. Di paghawa na mo, pag kana padulong na mi pahawa, na pa jud bagong nangabot. Isa ka pamilyahan. Ay kan. 7 ka buok manulod, mangaon mag-dinner. Grabe, no? Kabisi gyud ang gabi. Busy kayo ang Davao City atong February 14. Kay February 14 was invented by corporations. Murag Black Friday ba? Motaas ilang sis. Murag ingana ba? Murag ingana. Pero gibuhat-buhat ra na ako guys. Ayaw ko ninyo gi-quote. Mo gani, mo na akong ginaingon nga. Okay ra man pod. It's a reminder it's a reminder of your relationship to celebrate it even on that day. Just on that day. You can celebrate every day, whatever you want. You can celebrate on a special day or you can celebrate whenever you want. Whenever you want. It's alright with me. Mo gani, guys. Nga na dapat mo to siya. Basta kay nga na pa jud ko ani ni siya, guys. Pagkagabi ato, kaya nag-expect ko nga diri na may mag-dinner. Kaya human na lagi siya hatag flower ganiyang buntag. Unya ni hatag po siya McDo nako. Nya anak ko nga pa mga unta sa gawas kitang tanan mga bata. Asi. Ayun. Nya anak pag ayun. With suko. Ayun. Nang ano man kalain po ko. Kita lang ngayon no ba ng mga bata? Ay, nana de ito yung gusto. Ay, okay mag-celebrate ka mo lang duha sa inyong panag-ibigan. Niya mo to nang gawas mi nakakita lagi mi atong open time nga restaurant. Kuyawa na no? Karon pa ko na. Ya katong pagka February 15 nang naitabo sa magmolta na siya. Mo to gishoppingan ko niya gamay. Kay ang February 14 para kuno na sa mga asawa. Pagka February 15 sa mga kabit. Nga kabit man po daw ko, guys. Ay, di ay. Ako man daw iyang asawa og kabit mo to nga gidit pug kunya pagka 15. Kay ang mga kabit kay ginapalitan. Mao to gipalitan pug kanya kay kabit man ka. Nya sige man kog anayon ako paliti. Ayaw na kog paliti anak ko. Kay gina-insist na ko mahal kayo. Gusto ko niya patag sapatos. Ya sa DC pag yun, di ba na barato di ano. Mahal kayo.
dito may ayo magiging mahal kayo siya. Usa man ning klaseng kabit oy, ang mga kabit nagapapalit. Ikaw kay dili magpapalit. Naunsa naman ka oy? Kay ano? Sultian ako siya sa tinuod. Ah. Ikaw man ang iyang tinuod nga asawa. That's news. That's news, people. Mao to na itabo, guys. Ang among February 14, nag-celebrate mi nangaon mis open time. Pagka 15, nag-shopping pa jud og nangaon sa gawas. Ay, murag dagan kayo mo to ang gasto, mga hinay-hinay ra gyud to, guys. Dako jud siya. Dagan kayo og nagasto. Pero bahala siya bahala siya manikamot dili jud ko naga problema og bills. Ayoko apila sa imong problema. Can you pay my bills? Can you pay my telephone bills? Can you pay my automobile bills? If you didn't, maybe we could chill. I don't think you do. So you and me are through. Tapos guys, pong. ang sa atong topic, nga man nga nag-bring up kag Valentine's. Kaya na ay gusto na ko nga basahon nga Reddit post. Sige. Basahan ang Reddit post dayon. Waiters, what Valentine Day disasters have you witnessed? Sige daw. Masay una din ang case. Kani mga waiter ang nag-share ani kay waiter man ang gipangutana no. Gani lisod pug engineer ang motubag. Naabaya na dira. Engineer here or not a waiter here, but I have a story. Mo na sila. Apil. Insert. Niya. So, manano to mga Valentine Day disasters. Okay, we had a lovely Valentine. Let's balance it out with disaster Valentine. Okay, lovely Valentines and disastrous people. Sige, go. Sige. Onya, ang una dere, kay. Ay, dili man ni disaster. Iyahang post, basahon ako. Ana siya, I blew my car's tire and my friend came in to bail me out. We're both straight dudes and forgot it was Valentine's. Decided to have dinner and both were coming from important meetings, so we had suits on. They were dressed to impress. We didn't catch on until the end on how the entire wait staff thought we were just the cutest gay couple. Oh, so sweet. So sweet. Hey, they were. This is not a disaster. This is not. Pero it's sweet kay gitabangan man siya. Nailisa ng iyang ligid. Pero ang nakahanap guys, kinag-dinner pag sila pagkahuman og gili sa ligid. Mao gani no. Dili naman guna kinahanglan. Pero nag-dinner pa man mo. Atik-atik na ni siya ingon straight, we're both straight dudes. Secretly, kuan na siya. Ay kung ilara. He's secretly crushing on his friend. Ayaw kong ilara. Kabalo na ko ana. Kani ikaduha. I served at a Japanese disaster ba ni o unsa? I served ingon siya. I served at a Japanese hibachi restaurant and once had a couple come and the dude dumps her after the meal. She then gets up and throws up a trail, probably a good 20 feet, as she runs to the bathroom. A trail? The dude got up and left the girl, and I was left to clean the mess. Saan yun na siya sa waiter, guys? Disaster na siya para sa waiter. Kay ang suka, limpyhon nun, 20 feet. Limpyhon nun. Wala ko'y pakialam sa kuan, sa nag-date. Naluoy ko sa waiter. Siya mo limpyo sa suka. Kisa day mo limpyo sa suka. Nasubrahan siya og hilak ni suka siya? Di na may tawag nga na kanang makulbaan or magka-anxiety mo suka. Kanang kasukaon na kaayo kaysa kakulba o unsa ba sa kalagot. Nagani mo suka sa sobrang katawa kung anak. Masubrag katawa mo suka. Nana. I'm flabbergasted. My flabbers were gasted. Good for the gas. Kaluoy pod. Si Naay nag-comment isa. Ingon siya. I-British. A British accent. There was a note in our reservations that it was an engagement. And they wanted champagne, a specific seat, a bunch of other stuff. The server comes up to the table with something like, "So I read we're celebrating an engagement. Congratulations." Confusion from the woman, glaring from the guy. He hadn't proposed yet. She ruined it. Mao.
Ah, Way okay. batasan. Way batasan. Wa siya kabalo. Way batasan na. Balugo na. siya Kabalo na. Ay mo kabalo. pabugo-bugo. Tanan tao bright. Sure ko. Wa siya ka ba? Native language man nila. Kasabot na siya. First day siguro sa waiter. First day niya. Sorry, it's my first day. Really, Wa siya kabalo. Naay note na. Uy, engagement. Mao ni ang ako ang isulti. Hello? Bugo po doy. Guys, wala ko'y tolerance sa mga ani. Ambot lang bitaw. Basig o-air ako. I-cancel na. One star. Uy, kay ka na malira to siya. Kay Bitaw. first day niya. Gani, wala mo ko niingon. Mm. Kitsa day, wala man ko. Si Wilmar nag-ingon na to. Wilmar vlog. Kipasangin lang. Hindi pa sa inlan na. Next. Ano? Next! Ana. Ako basa na. They were on a date. Di na masabtan, guys. These two were on a date, and the guy went to go use the bathroom. The girl just up and leaves after he went to the restroom. When the guy came back, he sat around for a while until asking his waitress where she went. She replied with saying that she left. The guy then asked the waitress if she would go on a date with him. The waitress said no. Luya po doon, uy. Guys, Saan na itabo? Guys, mundang na ko, guys. Kailakon ko, actually. I care for you. These two were on a date? Nga naman ni siya. Kaluwi po. Guys, naluoy na ko. Dili ko gananog mga ingani, guys. Kananay mga underdog sa kung pananaw. I want everyone to win. I don't want people... He's a douche. Basin di ay na, he's an arrogant, basin di na siya aura nga arrogante kay siya. But probably, but it sounds like he's an underdog in this case. Lili, to feel better about the situation, I'm just gonna assume this guy is an arrogant person. Basigaba na niya, no? Basin-gaba na niya. Basigaba na niya. Kaya siya man ang nag 1 star sa dili ni advice mo to, nagabaan siya. Ay, di ay ba? Ay, di ay Diloy, ba? kuan dyan ni siya, guys, kanang luoy dyan siya sa akong paminaw. Dili siya luoy sa Natay akong comment paminaw. diri kang Terrence Blank. Siya, nga nung wa na lang niingog proposal ang customer, imbis engagement. Okay, mas straightforward ang proposal. Medyo okay. mag-propose pa ba? Okay. Di ba? Dili kay pag moingon ang waiter og proposal, makahalata gihapon ng babay. Oh my God, mag-propose siya. Basta guys, ayaw na lang yung pag-waiter. Lisod ba na lang ginabuhat? Dapat nakay ka ng taas kayog attention to detail. Yes. Diba? Unsa pa man na? Next, not a waiter. Ay, mag-English accent. Sure. Not a waiter. No. Not a waiter, but in my strip club bouncer days, we had one of our regulars get suited up and bring flowers in one Valentine's Day to try and woo one of the dancers. It did not work. Pro tip, if every time y'all hang out, it involves you giving her money, she is not into you. Bugoon po siya kay stripper man ang ihang. Diba guys, ang stripper, mo dyan yung trabaho. They are paid to be nice to you. They are paid to give you enjoyment, appreciation, to give you attention, compliments, praises. Kanang palamian mo sa Bisaya, palamian jud mo istorya. Galgalan jud mo ana. Na in love ang customer. Oo, kutay ikaw ang customer niya. Ako ang kuan, stripper. Mo lang ko na. You're so tired today from work. Thank you for saying that. My wife never tells me that. You work so hard for your family. Yes, I do. My wife never appreciates what I do. And why doesn't she appreciate you? You look like Superman. You know Henry Cavill. Thanks, babe.
I just say, do you know him? I just say you look like him. But you do like look like a Henry, but just not a Cavill. I look like, are you saying I look like a Henry Stickmin? You look like a Henry Kuyan. Uy, gwapo man si Rick Kuyan. Gani. You look like a Henry Blanco. Uy, gwapo man si Rick Blanco. Gwapo man siya. Ay, wala siya katubag. Mo ba? Wala siya katubag. Anyway, guys, basta mga stripper, ayaw mo panguyab. Parehara na sa diri sa Davao. Kung naamoy... Mga masahista, mga waiter, mga kuan, mga... Basta anyone who's paid to be nice to. Kana man kung na mga lalaki ba, napoy ubang lalaki ang ani. Maski yung babae di ay, na ubang lalaki, babae ang ani ni sila guys. Pag buutan kay ka sa ilaha, you try to be nice to them all the time. You give them smiles whenever you see them. You give them bright smiles, happy, warm face. Whenever you see them, pag ihatag na ninyo sa ilaha, magka-mix signal yun na. Ano man? Ano man na, kagusto. So, nisa ko, grabe naman bungis smile ninyo. Naay ko, ingon na kanang marupok. Oo, kanang, nako'y kailaan ni. Pang, dali. Nakatay kailaan ni Pang, di ba? Magsabat siya. Di ba? Kanang pagchatan, no, chatan. Siya una chat, no, akong friend. Siya, hi, kamusta niya? Ako tayo mo reply, okay lang, ikaw. Mo PM na sa mua ni naknak. Nakagusto ni sa kuabay. Ing ana na, guys. Ayaw mo pag-ana, guys. Replyan mo kay nag-chat man mo. Di siyempre replyan mo. Ayaw mo pagbinugo. Kay basin ang iyang experience, wa siya reply. So, kanang kinsay mo reply niya, nakagusto. Agoy! Lisod kayo na, guys. Ayaw mo maging ana. Lisod kayo. Guys, ayaw mo maging ana ba? Lain kayo. Sapot ko. Sapoton ko. Kapoy kig advice. Bitaw. Ayaw na lang pag-advise. Actually, guys, ayaw mo kung naisig smile sa inyo, ayaw mo pag-abi-abi nga, kagusto mo na siya sa kuha. Bitaw. Okay, basig smiling face jud siya. Sabi yung nga tao, tingsi, may tawagan na sa Bisaya. Karagong sigig ngisi, sigig smile, maski asa mo adto ka na, uy kayo. Ano dyan perminte, ang iyang aura is very bright and very warm and very happy. Ang tawagan na sa Bisaya is tingsi na siya nga tao. Dili pasabot, nakagusto na sa imo. Bitaw. Na uban mailad. Kay sila, marupok. Muna akong maingon sa inyo ha. Mora yun na. Next. Ingon siya, he proposed. She said no. He cried and tried to change her mind for 20 minutes while she sat there stony-faced. She finally got up and walked out. He paid and left in tears. Abot na po sa proposal, guys. Bao kaluoy. Guys, kung wala yung maganahan sa inyo ha, ayaw na lang. Ay, sa bagay, di man ka makabalo. Lain man gutaog ka ng kuan. Lain man gutaog. Ambot ay ginaunsa na ninyo, guys. Ambot nila. Unya ron ta mo Lisuda na mag-propose mo sa taong kabalo jud mo nga. Ingon og yes, no? Kanang naka-istorya na mo og marriage. Nagsabutay na mo ba? Di ang problema man gud ani Kring, kinay uban nga mag-rush pud ba? Basig 6 months pa sila. Dili man na. Siyempre, dili man na tama. Ingnan jud kag no. Pero naa may uban nga magkasinabot sila nga okay ra 6 months. Sila kinahanglan. Unsa man? Comment si Nathaniel Blanc. Unsa man? Smiling face sa Bisaya kay katawanan. I'm so proud of you. Gani. Kapoy na ko siya, guys. Adlo na siya joke niya. Pag di ko mukatawa, i-post niya sa Facebook. Mag-block ang profile picture. Dili ba ka na mag-joke siya, no? Mag-joke. Niya. Mag-joke siya niya. Mukatawa ko, no? Niya. Okay na, makatawa ko. Pero pag na siya joke niya, medyo di kay ko mukatawa,
Dili na enough sa iya nga di kong katawa. Kailangan na validated yung joke. I-post niya ang Dapat- joke. Validated dapat yung joke. Dapat na imo katawalain. Ay, Kaya di man ko makatawa. Sa ato pa, i-post na niya sa Facebook para tanawon ba niya kung na nakatawa. Ay, okay. Oo. Magbuot man ka. Mo gani, di ta magbuot guys. Labi na sa atong bana. Oo. Dili magbuot. Sagdira na ninyo yung bana guys. Magsige siya joke. Kada istorya joke. Na ay joke. Another Valentine's Day disaster. Yan sa bana. My wife is cheating on me on effing Valentine's Day. Ingon siya. Unsa gani? I am crushed right now. Ano man? Now I have a real reason to hate Valentine's Day. Ano man? This morning, before leaving to work, I saw my wife's phone notification light flashing, so I checked. It was a message. It was a message from a private number, so I read through all the messages. Okay. The messages were from the night before, and here are how some went. Hey, I can't wait to see you tomorrow. My husband is going to work, so we have all morning long. Ew. Look, wear something like this for me tomorrow, baby. I want to be inside you already, especially inside your own house. Oh. I will do anything you want me to do for you in bed. I'm doing especially for you. I don't even do for my husband. Amo ba? We have been together for 12 years total, and we had plans to have kids already and have a family. Ay, maayo, wala pa sila kids. Sa to pa, mag-asawa lang sila nga dink. Dink. Dual income, no kids. Wag na takabalo kung dual income sila basta kay sila no kids. Okay. I took pictures of the chat with my phone since I think this is most likely ending in a divorce. I decided to come. Kadali lang. Ang nag-post kay ang bana. Ang bana ang nag-post. Nagbana ang nag-post. Onya, ay mauba. So ang nag-text ato kato mga messages na iyahang gisuwat kay ang iyahang sariling asawa. Ang asawa niya na ka-text nga lalaki lain. Yang lalaki nga kabit, kabalo nga na ay bana ang babae. Mao gani no. Oo, kay ningon man siya nga my husband is not here or going to work ba to. I decided to come home early and I walked into my house silently and it was confirmed they were cheating on my own bed. I left without making noise, and I had a big, beautiful rose for her. I cut a small part of my wrist and let some blood on the paper with the rose, and I wrote a note to her saying, "Here is your love." Uya po dani niya. Uy, nagpatulo siya og dugo sa note. Okay. Emo day siya, guys. Emo day siya. I cut myself to into see how pieces. much This is my last resort. Okay. With the rose, and I wrote a note to her saying, "Here is your love." Anya. I drove off to a liquor store. Kana lagi mag-inom lagi dayon ba? Ana mana. Unya. And bought whiskey and swishers, and I picked up half an ounce of marijuana from a friend. Okay na nag-inom na adis pa niyo pagaman. I drove to a mountain that has a cliff of the whole city, and right now I'm here. Imo gid niya, guys. Kaya niadto siya sa buntod, guys. I tear my heart open. Nya. I'm still up here, just looking at the lights, and I feel like my world just ended. I hate the thought of myself now, and I just feel like I don't even belong here anymore. Magplano na siya, guys. Nagplano na siya. Ambot si plano niya. Too long didn't read. My wife is cheating on Valentine's Day and I don't want to be here anymore. Kuan siya, guys. Mura siya og S-note. Mura siya S-note, no? Oo. Pero unta no, gitagaan siya og encouragement sa mga commenters. Unsa mga comment nila? Lain na ani, dili ta mahuman diri nga topic. Mangita taglain mas gwapo. Sad kayo ang ending sa mong episode, guys. Kay lain kayo ang atong topic, guys. Loy kay siya. If this is a real person, then this
whatever he wrote here happened for real. Luwi kay siya. Luwi kay siya, guys. Ay, mangita taglain topic, Bill. Uya po na Siya man ang itag topic, guys. Kalain po na ninyag batasan. Siya ay nang itaog topic. Ha? Ayaw, jog ko, ay, 1 star siya. Ayaw, apila ha, pag mag 1 star mo, siya lang. Oo. Kay nga no, lain jud kayo na, guys. Kay, kabalo ba mo, guys? Kapila na gina na itabo. Nothing comes out of having an affair. Nothing comes out of it good. Nothing. Nothing, jud. Nagita ra jud mo og number 1 ha, sultian ta mo. Kana mangitag kabit ba? Number 1, sultian ta mo. Yes, siguro baka ingon mo nga love man gud nako. Di ba na may mga inganang reasoning? Or balihon ka like ikaw man gud. Sala nimo. You neglected me. Maringana Pero guys, mo niya sultian ta mo bullet points. Nganong dili mo mga bit. Number 1, kalas kwarta. Kalas kwarta. Kay ano, imbis kay isa ra imong paliton bulak, duhaon nimo. Pila man ang bulak? Chocolate, pila ka buk paliton. Cake, pila ka buk paliton. Kung mag-birthday mong asawa, mag-birthday man punay mong kabit. So sa to pa, duha imong birthdayhan. Duha. Kung ang imong kabit, kani ang hanip. Kung imong kabit na ay anak, mag-birthday ang anak, kagkisa po ng karga. Basin sa imo pod. Di ba? Imo package deal man na. Package deal man guna. Oo. Nya napay isa. Aside sa kalas ug kwarta. Mga suko ang imong mga anak sa imo. Kung naamoy anak. Tama. Ikaw ang kontrabido. Kontrabido. Ikaw ang kontrabido. Kay ngano, alam nga naman ang asawa ang kontrabida kung ang lalaki ang nangabit ha. Vice versa na lang ninyo. Vice versa. Pero ako dyan ning i-prioritize ang lalaki diri. Ay, babae man ning nangabit diri. Babae man na nangabit. Ala, kalain po na kubutasan. Lain ka. Dili day kontrabido, kontrabida. Ay, oo. Unya, bullet point number 2, katulagi ka nang mahate kasi mo mga anak. Mahate kasi mo mga anak. Bullet point number 3, nganong dapat dili ka mangabit. Ngano man? Magkasakit ka. Ngano magkasakit ka? Wa magkakabalo kung imong kabit kung there are so many diseases in the world. Basig takdon kag unsa ba diha, basig na ba na HIV. Bitaw no? Wa makakabalo asa na gikan, kabalo ba di ka asa gikan na? Mag-igmat. Mo gani, kabalo ba di ka? Di ba? May mag ipatest pa nimo na siya before ta mag duwa sa lagay. Pag-test sa dito. Pwede ba din na? Napasa tayo kuhan ka ng mga requirements. Pwede din na. Diretso na ba na? Pagpasa sa Test. Usa tawag na, physical exam. Pwede ba din na? Diretso ba na maghab-hab ba dayon mo? Buffet. It's a buffet. Maghab-hab ba dayon mo? Kaon-kaon ba dayon mo? Walay test. Gani. Bullet point number 4. Unsa pa gyud? Pwede na mawala sa imong mga butang. Kay kung magbuwag mo sa imong asawa, kang kisa maadto ang gamit, posible mas alpha ka sa imo maadto. Pero what if mangambras gyud ang imuhang spouse? Ako ang tanan! Ako ang balay! Ako ang sakyanan! Ako ang tanan! Dili magpapilde. What if napildi ka? Kay nadaog gyud ang imong spouse. Kay ikaw may nakasa. Ikaw may nakasa. So let go nimo tanan. Ako ang balay, ako ang sakyanan, ako ang yuta, ako ang tanan, ako ang tanan. Pati sa nina din ako ihatag nga nakapeti. Pati sa nina ako napalit alitanan. Pati brief. Ako napalit tanan boxer nimo. Dili na ako ihatag sa imo. Nga na, what if? Building jud gano niya. What if ang giapas sa kabit sa imo iskuan? Kwarta. Pagbuwag kay mawa man tanan sa imo. So, nawat-an kag asawa, mawat-an po kag kabit. Kay mawala man ni mo kwarta. Sa pa may inyong iuban diha? Kamo. Naroon na sa inyo. Mo gani. Suko kay ko, guys. Suko ka. Mo na, pangit yun na yung anak, guys. Pag mag-Valentine's mo, kaduha pod. Kinsa man ang ma-celebrate sa 14 o kinsa ang ma-celebrate sa 15. Mo ganing dako kay gasto si Nathaniel Blanc. Kay gikaduhan niya Valentine's niya ko, asawa ko. Valentine's po niya yung kabit. Mo na nga na doble gid yung gasto. Mo na dako siyag na gasto. Mo na ayaw mo pagkabit.
gasto dyan na siya. Gasto na siya niya. Labad sa ulo. Niya, gusto mo hate? Mahit yun mo. Mulata lang. Mahit yun mo sa mga tanan kaparintihan, tanan mga anak, tanan silingan. Pati silingan mo, apil binag-hate. Ayaw mo underestimate. Na-power ang mga silingan. Apil na sila sa kinabuhi mo. To spread news. Muna ilang trabaho. Next. Karon, naman na. Ana siya, nanguta na siya. Am I the asshole for telling my girlfriend she is ungrateful for saying, is that it? To Valentine plans. For telling my girlfriend she is ungrateful for saying, is that, okay, nagets na nako. Okay. Ang ingon niya, ani na lang, mag-British accent na lang ko pag naakoy basahon kay para maingon, para ma-tell ninyo ang difference. Para automatic, mauna siya ang quote. Mauna ang quote. Sige, go. Ay lang mo panaway sa akong British accent. Dili man ni siya kuan. Guys, gwapo naman niya ang British accent gani. Ang ako wala gani mo nagreklamo. Ayaw lang mo reklamo, guys. Basahan na nako. Ingon siya. So we were planning to have dinner before Valentine's. But she suggested having it on Valentine's, which I thought was cool. Sure, bitch. I got tickets to a candlelight concert right after dinner, which I told her to just keep a dress for the day after Valentine's to throw her off because she kept pestering me. I got tickets to a candlelight concert right after dinner, which I told her to just keep a dress for the day after Valentine's to throw her off because she kept pestering me. Okay. Okay. Kay sige kulit ang babae nga mag-Valentine's daw lagi sila. Unya, ging na niya na mag-dress ka. I also got her bag that she knows about, but won't be arriving till after Valentine's, unfortunately. Okay. Na-order siya bag, pero pa kabalong bayi nga padung na. Pero malit. Malit. After Valentine's na ma-deliver. Padong na. Padong pa. Pero nadugay pa ang courier. Okay. In transit pa. In transit pa siya. Last night, when I told her her response was, is that it? So nothing on the day? No gifts? Which I said, we're going out. I'm paying for these things. And I got you a bag. Hello. Not up to 2 weeks ago, she got gifts for something else. You want these things and gifts? Mind you, this isn't just any restaurant, really fancy and expensive while we were both students. She said she still expects more. I told her she sounded really ungrateful. Am I the asshole? Dili man. Siya man ang asshole. Siya ang asshole, ang babae. Tama ka. Pero guys, to be fair lang po, na-adri babae nga gusto Disney princess treatment. Na mga ingon na. Na nga babae niya. Ako pa ninyo, advice na ko, pili mo ka ng walay ing ana. Dili ing ana. Depende ra po sa inyo, ha. Kung gusto ang lalaki magpaka-prinsipe, gusto niya og babae nga gusto niya maging knight in shining armor. Gusto niya ka ng babae nga pabibig yung gayo. Pwede man pod. Pwede. Kung kamo nga lalaki cowboy mo, pangita po mo og cowgirl. Kay para kung tagaan palitag beer ana diha, lipay na kayo. At least kasinabot mo. Basta kay magkasinabot. Basin lahi lang yun mo og kuan. Lahi mo og expectations from each other. So kani is di mo magkadayon, feel ko lang. Kay karon pa lang mag-girlfriend boyfriend pa lang mo nga ani na inyong problema. Mao man. Bata pa man pod. 22 pa man mo. Bata pa. Dagan pag may tabo. Baby pa man na. Oy. Baby man din ng 22. Baby pa man na. Pero ang ako lang ba kay naadyoy ubang babae ng ana. Na ako'y kaila nga kanang dapat abrihan ang door sa car. Ay kaswerte. Na yung ana nga babae nga nang magdemand jud og princess treatment. Disney princess man na siya. Ay oo. Nini anak ko kang Nathaniel Blanc. Ano wala ko nimo ginaabrihan og pultahan. Sa mulibot pa ko. Ingon na bitaw na, mulibot bitaw. Mulibot magyud kay saan pag-abri? Mo gani no. Spider-Man ay usa na si Elasti Boy.
Mulibot pa ko. Bitaw no, ay na lang kapoy. Dugay kayo ka maabot. Guni. Niya kagawason ako. Oh. Ako na lang maabri. Guni. Oh, nga na ba? Nga na ko ng mga treatment, guys. Basta magkasinabot mo, okay ra na siya. Oo. Pero nadyo nga nga babae, ayaw po na ninyo i-discount. Kung kamo ang lalaki nga ganang-ganahan, di ko babae nga kanang ba? Ganang magpa-abrit purtahan. Magpa-bibi-bibi. Ganahan, di ko ana. Mo na inyong i-timing ba? I-match ba? Matchmaking ba? Oo. Mo gani na no, matchmaking. Mo gani, karon nag-post siya sa Reddit kay dili mo match. Oo, tama ka. Dili mo match. Dili mo match. Nangita ni siya og kanang dali ray please nga babae. Kana nay uban babae palitan na ni mog McDo malipay. Ako jud na gipalitan na ko ni Nathaniel Blanc og McDo. So ay salamat din ako magluto. Mo na giingon guys. Nga na god. Mo na to guys. Yes, diri na to mahuman guys. Salamat sa atuang isa ka tuig na panag-uban. Yes, happy anniversary guys. Hoping for more episodes to come. We might double down on March. We don't know. Maybe we will stream 2 or 3 times a week. Ayo pag-promise B na kulbaan ako gamay makadaot sa Dota ang I-1 star me guys, stream. I-1 star me pag di mi maka 2 times a week. No. Na relaxation. Ay nako. Onya guys, again, thank you so much. O magpasalamat patag-usab sa ato ang mga listeners, sa atong special sponsors ka sila Yayo og sila Ter. Oo, for 1 year guys, naka-receive jud mig donations. We've bought a lot. Actually, update. We bought something significant. Dili significant nga kanang niabot jud og kuan 5 digits. Dili nga na guys. Kanang nagpalit na mig mixer. Nagpalit mi og Mic stands, the wires, the cables that we need. Aya. Kamera na lang yun ang among next ipunan ani guys. Magtigom na may. We're saving up. Thank you so much for your support. Yeah, thank you. Salamat pag-usab sa atong sponsor. Thank you. And we accept new sponsors. Yes, of course. Unlimited number of sponsors. Yes, of course. Go to diliniadvice.com. It's a real website, guys. We're not just saying it to say .com. Kinay ubang website diya mag-ingon-ingon og kutay nccc.com. NCCC lagi akong ingon. Ano yung NCCC mo? Or centralconvenience.com, and it doesn't exist. Sometimes Filipinos do that. Ay, kabalo ko. Kanang mga sticker sa front sa jeep. Kanang huramentado.com. Sticker nila sa ilang jeep. But the website is non-existent. Pero actually, nag-exist yung website, guys. diliniadvice.com. Yes, it's a real website. And from there, you can find all of the things that you want from us. Actually, we want from you. The things that we want from you. Pero dito episode list. Dito episode list. Dito ang mga episodes po dito maka-play mo. Right? Yes. Maka-play mo episodes dito. Dito ang contact form if you want to email us. If you wanna send us a message. Dito sa diliniadvice.com. If you wanna donate, dito ang QR codes. When you scan the QR, you'll be taken to the website where you can give us support. Yes. Each of your dollar would go a long way. Hello? Dollar jud ang giingon. Nako ingon. Dili lang kape ang amo ang napalit sa inyo mga donation. Yay! It goes to the improvements of the podcast. Thank you so much. Yes. Yeah, vote in the poll. Ugang pangutana. Vote in the poll. Go! Vote in the poll. Do you, as an individual, enjoy Valentine's Day? Og ang pangutana. Unsay advantage sa usa ka kabit? Hatag mong advantage, guys. Kung naa kay kabit, unsay gamit? Kabit, gamit, bars. Kung naa kay kabit, unsay gamit? Pag-comment sa Spotify, YouTube, and Facebook. Kung
malingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Ug basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry. Submissions are anonymous. Di mo mailan sometimes. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. BLIPPI. Flippy. Unyamoro to guys. Thank you so much. We love ya. Bye guys. Happy anniversary, everyone.